si Luis, ginaingon, wa ko'y tuyo nga hilabtan ka. Kung nahitabo man ta, ang tanan sugo sa kahigayunan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Tinanong kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi ibig sa isang katulad mo. Mao ba? Ha, doon ay lalaking nag-ibid-ibid si Musa. Ubay, Pita, no? pero akong asawa, way gusto niya. Ako na kanang giduo lang maong lalaki bay. Aban dili man mo angkon nga naibog siya sa kong asawa. Pero daghang ni sulte nga kun wa kuno ko magsigig ibid-ibid sa kong asawa. Ay, mo na ipagaing nun ba? No, nga sana ni mo. Nga nung nangasawa kag-apwag. Pag ba? Wapa ko na usap na siya. Kang kasula lagi. Ulitaw man ka nang nag-ibid-ibid si Musawa ka. Wali mo yung na nga pangitag daga. Bay Mando, ang nag-ibid-ibid sa kong asawa, dako sang ninyo. Ha? Oh. Oh, di mayo. Inuunsa mo ka mo sa kong amigo sa ranida mo. Ha? Nga naman yung Randy day? Ay, ito. Oy. Ang asawa ba? Atuan ang asawa ng tawana. Ipabadlong ng iyang bana. Mura og gusto itong gisulti di Bay Mando da. Ang asawa atong imo ang akong pakisultihan. Pero, muliun ako sa bay. Mangutan ako sa kong asawa kung wala ba magsabok niya sa imok. Eh kung wala na, di na lang ko makikita sa asawa ni imok. Unsa makaimok? Gusto ka magtawag kog pulis aron ipadakop ka, ha? Oh, kaya naman di Elena. Mapriso dita kung moingon ko nga nahigugma ko nimo. Sa din nga mahigugma ko. Ha? May bana na lagi in taon ko. Kung mamiga ka, nya adto kag laing babay, wa kay ganas imong asawa, bahala ka. Day, Adto pamiga sa lain, ayaw nako kay dili mahimong luiban ako akong bana. Day, palihog lang. Alay ka suko ako, day. Sige, mubian ako ni sa inyong tugaran. Nga nanilhig ka. Sige, tiwasan na pagpanilhig mo. Ano ko? Nabuang man tingin ning tawhan niya. Anong ako mag-ientrepingan eh? Makalagkot ka ayo. Malagkot kitawhan niya. Elena! Hoy! Ano, gila ka? Pag-abot ni Momo si pagbiya sa salbahis nga imok. Unsa? Dini na sa siya? Oh, mo palang gipagpiya. Walang mo magkaabot kay dito masipadong sa pikasdan. Nanguyab na sa dako. Nayabag naman tingali ng tawhana, oy. Gusto gitingali na siya ka. Dunggabo na ko da. Tiyaman, patyon ko na siya, ha? Ayaw taon pagpatay og tao dong. Kung makapatay ka niya, mapriso ka, maghikog sa ko. Oh, daili na. Di naman sa kagikan imok. Dito na sa kagikan sa ilang Elena. Nanguyab na sa kaniya. Wag yapon ko na sugta. Kaya di siya makahimo pagluib sa imbana. Nayapag ka naman yung tinghali imok. Unya ako? Unsa naman lang ko ini ha? Unsa ko? Huwag ka na ba gusto na ako, mok? Kay mangita ka magyuglaing babae nga imong jerjiron, ha? Tubag ka ko. Huwag ka na ba gusto na ako? Nakagusto man ko nimo, pero Pero unsa ha? paski lang ni kuha sa nang imo eh. Grabe ka dako eh. Badaoy. Ilamoy lang ta. Kiatan ka na. Sa unta man kun mao gyud ni ang gihatas Ginoo nga dako gyud ning ako. Ang importante nga ikay naka-virgin ako. O lagi. Pero pag umanog panganak nimo. Samot boy ka dako eh. Baya bulang kayo. Hoy ayo. Oh. Sige, hari ko eh. Ligo sa ko. Kana bukas nimo eh. Badaoy. Paabot ko nimo sa kwarto ha, dong ha. Imo na kong ipasakit ang maayo, imok. Ako ganiun niya'y maglagot na. Mangita mo po kong laing lalaki bang makahatag na kong lawas tong kalipay. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Makalagot ng bana ha?
mahal man ang tanako siya, bisag igo-igo ang gidakon siya. Pero mangita pag yung biga sa laing babay, ay makalagot. Pa, Mao ka na. Ayan na lang ang pakikatubang anang imo. Basi mag-away na inoon mo, unya musangpot na inoon sa dugo o ng mga pakitabo. Nalisod na. ay, Dili gyud mo resulta og nindot kung mag-atubang mo ug magpinatsanay mo nimo. Kung ikaw ang mapatay, luoy kay ka kay ilubog lang ka. O mabiyuda na inoon sa ingpit ang imong asawa. O ikaw sa noon ang makapatay na imo, may muagyapon kasi imong asawa kay mapriso ka man. mao lagi pa eh. Busa, ang iya na lang asawa nga si Laura akong duulon. Ug akong ipabadlong niya ang iyang bana. Kana! Ay, Murag, mas maayo na imong buhaton da. Ang iyang asawa na lang dula. Iya lang nga tuwa sa trabaho si imo. Ug pakikitai ang iyang asawa. Forbida. Waka lugar kag duol sa sawang imo. o palagi bay. Kay nilipang man kuno sa iyang trabaho si Imok. Sa sunod semana na nakuduulon ang iyang asawa. Forbida. Bino bay is Hmm. is mo panit Laura is. Forbida yung ngita mo maglain mo, ngita mo maglain babae. Okay raman unta ba nga mangita siya gaing babae? Kay iya man sa nang batasan. Og iya na kanang problema unya as kahitasan kung magbuhat siya binuang. Pero sa kadaghan sa mga babae bay, ang ako ba yung asawa ang iyang gitrepingan, oy? Forbida sa na istorya ha eh. Usap na sawa ni mo may tagbati ng naong gwapa na. Ibong kalikuan na joke Ay, na sig ba yan? binuang na. Joke na. Na. Oy, cute kay nasawa ni mo. Oy, gamayon nga pagkababae mo. Ibo kasi mo ka ng lina. Unsa man ka? Nga nung asawa man sa sig babae nga, dili siya malipay, oy. Basta, magkikita yun unya ko sa iyang asawa. Ipabadlong ko ni Laura ang iyang bana. Mao ba, Dailina? Oy, dong. Wa ko na ron sa ilang iyang bana nga si Imok. To ako no ko din sa probinsya. Di ay ha. Pero, sa dili pa ko maadto day. Aun sa man, nagsigi pa ba daig samok siya nimo? Sige gihapon dong, uy. Gahapon lang, iya kong giatnan sa dahan. Kuno pa na ko singkahi, digid mo palayo. Ay, bida gid eh. Sige, adto na ko day. Adoon ko ang iyang asawa. Adi sa ko day. Ayaw awaya iyang asawa dong ha. Istoryahe lagtarong sa Laura. Ayo! Laura! Si Luis ni, nga bana ni Elina. Abli ko kadali lang, magsulti ko nimo. Laura! Ayo! Kadali lang, Luis. Nana ko pa dong diha. Ablihan pa kakadali lang. Ay, salamat. Kaya ni Asia. Pwede siya mulakaw. Kinahanglan nga iya yung padungon ang iyang bana. Hi, Luis. Hala, nagsulob man kag nipis og sihag nga duster day. Lakra kayo ang duha nimo ka boobs nga way bra. Og ang imong flower day. Lakra kaayo. Uy. Uy, uy. Ay, hala. Gihubo nimo imong duster. Ano ito gas imong boobs, uy. Ang imong flower, bugduha ka, ayo. Oy, ayo, uy. Day. Gigakos o gihagan ko nimo. Muta nimo, oy. Ay, kanaan. Ipaya ko, Luis. Hala ni, eh. Ay, tapa ako sa sex, ha? Tana sa kwarto na. Tana tayo, Luis. Hindi ka pa ni kasi. Ayo. Sige. Hindi ka na. Sana all. Ay, Luis. Tapos
Hinay. Mapapakan. Maplaster na ko, be. Hayang na ko, ha? Alamit na ko, ayaw ganahan ko, ani. Ipaslak na ng imo, be. Sige, maplaster na ko. Agay. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng May nahitabo jud namong duha sa asawa ni Imok. Lami asing asawa ug naglibog ko. Nganong mangita pa og laing babae si Imok nga perti mang lamia siyang asawa? Human sa nahitabo, aw gihimo nako siyang kabit. Mga mga kasama ang kaagi ni Luis, dinining tulumanon. What's the style? Gihimo ng kabit style.